Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Pasensya kayo ha nga nadugay-dugay kog upload sa sumpay sa drama, sa naghuwat. Pasensya kayo sa mga sumpay. Bayno dito maglangan niya ang sumpay sa Perla sa Bukid, mga ka-DJ, mga ka-listeners, part 6 ata mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Pasensya kayo ha nga nadugay-dugay kog upload. Niya ang Perla sa Bukid, part 6. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkatunayong pagpaminaw. Sa tao, bisang kaliwat kapag ungo. Tagbalang, barangan uguban pa. Mahalon ko gyapon ikaw. Dili ka mahadlok na ako. Dili, busa, atubang ako ni kay. Oh, ni ato to. Kinanang makuha na ko ang Perla sa Bukid. Muna kini makatambal ni Kay. Tubag! Tubag! Tabang! Kugag! Nahimog kong bakit! Kugag! Perlas sa Bukid. Usa ka gamhanang perlas nga gipangandoy sa tanang tao nga gusto ug gahom. Perlas sa Bukid. Tagsula, Generica Vida, sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Perlas sa Bukid. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Perlas sa Bukid. Ako ning itungtong ininda kong bato nga itlog ha. Ipaunsam ni mo na ko. Dok-dok ka ng bato kining itlog. Unsa? Uy, mapusa na. Anong kung kayo? Dok-dok ka na lagi na ang bato. Dali, sige na. Karon dayon. Sure ka? Sige. Aray! Hindi kayo nausam ka, uy. Ha? Unsa ka? To. Oh. Ang bato og ako. Usara. Oh. Unsa? Pag-sure di, uy. Aray! Uy. Aray! Tinuod gini mo pag-aray, dili. Tuwatan ko mga ate. Ay, sorry. Sakitan ko na pa kung ka ng bato. Tinuod gini nga itlog na sa sentil mo. May pang sentil mo na itlog among manok, wag yun. Wa ko magkomedya to. Wala no? O kung mauna, tagoy ng itlog. Kuya kung dunay laing makakita na, o buko na, mabuak sab ka. Ha? Nikay, naunsa gide ka kasa? Ang pangutana, kung naunsagit kong matangas pagkatao. Ha? Ano? Nagduduha kasi mo pagkatao pag sure. Oo, Toto. Oh. Tungod kay... ayaw panabi, ha? Nandasa niya ay panabi. Di ko mo nabi. Sulti na lang. Tungod kay dili ko anak nila ni Nanay Melina. Og Tatay Andoy. Unsa?
Ang amaw kong apo ay, wa na gyud mabalik pa. Nahadlok gatingan litong mabalik amawa. Pero, nganong ako man siyang gipalayas. Ako na lang noong usaan eh. Ay, pastilan. Bogo lagi yung kong pagkabarangan, bogo. Tota! Dong! Pauli na, Dong! Ayaw nagkahadlok na ako, Dong! Wa naman ko masako, Tota! Pauli na taon to! Tota! Pauli na! Dili na lagi ta kabunalan, Dong! Toto, pauli na sa inyo. Nangita na ni Mus Lola ni mo. Pauli ko taon. Nga iyam ko bunalan. Ayaw na ko nagkahadlok niya. Kaya ako na siya masuko ni mo. Oh, Ano na ibaw mong kangawa na sa masakwan ako? Nga niya naman tayo kakahuyan. nabati na ko yung tingog. Nangita siya ni mo. Ha? Nabati na mo yan, akong tingog sa akong lola? Muli ko makadungog. Ha? Sigurado kang makabatis tingog sa mong lola? Saan naman? Wala lagi tao na yun. Saan ako saan ako pagdungog nga. Yan, layo makinatong gikoanan din eh, ha? Natas utlan ng kakahuyan sa kanlubag. Husto. Diyos to. May susihon ko. Pauli na sa inyo. Uy, kupananti ka ni kayo eh. Oh, ay, kublai. Melina? Ay, nausa magkaantoy pastilan. Kahit magagtunga diha sa kong luyo. Hain man ang anak sa demonyo ni mong anak, ha? Nausa na masab ka. Nganong nabalik na masagkas imo kasuko ni Dikay. Tungod kay anak siya og demonyo. O kuyaw kay siya, Melina. Nganong kuyaw man si Dikay, ha? Tungod kay may gahom sa demonyo. Laliman ka. Kusgan kay siya. Dili kumidya tong akong pagkalagpot, oy. Hapit mabangil nga ako, Ay, berisi sa dibo, oy, kay salbahis kay kaniya. Abi kay dili magid siya manambal. Masuko na noon ka. Ay, kinahanglang manambal siya. Kay watay kwarta. Kinahanglang musikat sinikay sa pagpanambal. O ikaw ang muag ni niya, Melina. Kay mupatuog yun siya ni mo. Mupatuos ni kay ni mo. Dili ko makabuot sa gusto ni Nikay, Andoy. Bahala, nagmasuko ka. Asa ba man kay? Kakuyaw naman yung takahuyan nga nasumukan na to. To, gusto na kong balikan ang dapit diin ako makita kining bato nga santil mo. Unsa? Pagsuudya ni kayo eh. Dinini mo nakita ang sentil mo? Oo, Toto. Kanang dakong kahoy ang akong ilhanan. Nikay, day, manggawa sila ta din eh. Kay murag, nanindog ng mga kumbalibo, day. Kanarabang sentil mo, kay nagpasabot ko no ana nga, ang lugar nga dunay namatay. Kung nahadlo ka, pauli na lang sa inyo. Mupauli ko? Hindi siya na mahimo eh. Luwi ko ni mo kung ikari usa din magsusuod din sa kagawayan. Supri may tabo ni mo. Akay busulan sa mama ni mo. Kurbay, gisugo niya nga sundan ka. Yang paulion ko ni mo. Di mahimo eh. Aw, kung mauna, barog lang ka diha. Kay magsusi pa ko yung dapita. Maban ako ni mo eh. Barog taon. Sa mali mong gipangita, ha, day? Wa ko mahibaw. Pero basta, doon ako gipangita. Ha? Unsa lagi mong gipangita? Wa lagi ko mahibaw. Basta kay ako rin pangitaon. Ah, sige. Mangita tagwa. Lagot! Hoy, Antoy, nabuang nasab ka. Lagot! Nanghagis na masab ka. Lagot ko! Ay, klaro, anang naglagot ka. Nga nun di man ko manghagis, ha? Nga dako mo kong kahagos maghimog klinikang ni kay. Way nagsugo ni mo nga himuan ni mo siyang klinika nga payag. Panuway ka. Mula bang kagina ng anak demonyo na? Hoy, Andoy, ikaw mo'y demonyo o dili sinikay. Nikay, si utong ginining atong giagian karon eh. Kini mo kagaw yan. Wala may tao nga suot din eh.
Kita rin yun napagabuang na suot ini. Naara, Si Nana. kinanghawan. Di ako mahagba sa pagdinagan. Hala, kawan na ng dapita. Uy. Dinhigit ko mahagba. Og, dinisod na ko makita ang santel mo, Toto. Jesus. Unsa? To, ang itlog sa pugo, nga nagsigagdaghan og kolor, murag santil mo. Di kay. To. Naman nilain akong pamati ining dapita day. Nga naman, Basta, murag nanindog ang balibo nga. Nagbarog dining sa tunga ining hawan. Shh! Oh, ayaw pagsapa. ano mo di ay? Gusto ko mamatis. Kinanaas sa mga dahon. Ha? Kana lagi gusto mo pamation? Ang kanaa sa dahon? Ayaw lagi pagsapa. Hay! Melina! Melina! Nikay! Pagkausa ang akong apo! Hoy, tiguang! Ah! Ayaw pagsumok-sumok ni sa mo, ha? Hain ang akong apo, ha? Hain si Toto Andan! Ay, Lola. Ay, Ha? wa man in taon din ang imong apo. Ayaw na nagtaguy ang akong apo, Melina. Tagu-taguan pa man ninyo. O sa'yo nito mo rin eh? Oy, Kinsay mong gipangita, Lola? ang akong apo nga si Toto. Kinsa man ka. Igalan nila ni Manang Milina. Nangita lang ko sa akong apo. Hoy, nganong ari magamangita sa imong apo din sa mo, ha? Ah, Lola, gisundan ni Toto ang akong anak, si Nikay. Oh, diin man niya sundas na kay. Didtong dapita paingon sa barangay Kanlubag. Unsa? Hain sila paingon, Nang Milina? Didto paingon sa inyong dapit. Sige. Pangitaon ako sila si Nikay, Manang. Oy, da. Kung makita ni mong akong apo, papauli Ingna nga wa na ko masuko niya, ha? Oh, Lola! Bugnawa na ning dapitan ni kay. Basinog naidagang bitin ng nagtago dis palibot. To, nisaad ba ka? Nga wa kay sultihan bahin sa kong sekreto. Promise. Wa ko'y sultihan ni kay. Bisag bitayon pa ko. Di ko mutugan. Oh! Nanong sa kilat ni kiat ay. Umiya na tani ni kay. Napangilat tasab. Tanan. Naano sa magsigit sa babae to? Unsa naman tao ng dunggan mo? Bisan unsa naman mo mabatian ay? Dili din ako huna-huna lang. May babae nga kinahanglan sa atong tabang to. Doon na, gyud. Oh! Unsa? Ni kay murag naglayan na gina akong kabuhian na imong gipanulti day. Wa man taon ko nidong kong singkit ang ng babae day. Uy! Ha? Ano di makamutingog na? Nasa ginadunggan? Ha? Ni kay day, muuli nila ta. Nikay! Oh, Toto! may nangita na to ni kay. Nikay! Si Elmo. Nikay! Toto! Nikay! Ano miapas makanamo, Elmo? Nikay, may kay nadumduman dahil mo. Anong niya mo gani mo? Awin mo. Gisugo ko ni Manang Milina nga pason mo. Unsa? Unyang ano nakatultol makanamo din eh. Kuan, kay misulti man si Manang Milina nga paduong mo dinis barangay Kanlubag. Unya, kay layo man isdaan nga mong naimutangan karon. Ano na kanunan mo kasi pagsuod rin sa kagawyan, ha? Nabati na ko imong tingog, Toto. Mao nga, naibaw ko nga doon ay tao dinis sa kakauyan. Yun, magdunggan sa. Hung-hung man itong pagsulti. Dali na, mamauli na ta. Nabala ka na sa nanay. Okay? Uy, oops! Paghinay, Nikay! Buhi ko, Elmo! Okay. Kung may angay mo, tabang niya, bay! Bawa niya! Sama ka! Nga naman ka nga gitabangan naman lang. Gitabangan naman ni siya. Nikay, gitabangan tama ka. Dali na, mamauli na ta. Nikay, nasuko ka na ako, Nikay? Wah, siya kauyo ni mo do, kay sobra na kagap. Ay, kagwapo! Bay, Toto, ay lang ko kasuko na ako, God. Gusto mo kong makig-amigo ninyo. Wala sab. Dahil kaskilan. Mangilat man. Tara. Nikay, wata ko! Wata ko, Nikay!
Uy, naa na sa bangkilat. Melina, unsa magyud ang imong anak? Anak na demonyo. Paghilom, Andoy, oy. Ano masuko man ka kung dili na gustong manambal ni Kay? Oh, kay kamaog yun dahil na siyang manambal. Ambot lang. Kini magod si Andoy ang sinugdanan sa tanan. Agkaway klaro ninyong duha ikasulti. Oh, Nay, sa kamustaas, Nay! Sa kamustaas! Kinipangilat na... Lola? hain ang akong apo ni Kay. Kuan, nagsunod man to. Oh, Tay, pasaylo ako. Ayaw. Doon ako, ayaw. Pasaylo ako, Tay. Ni Kay! Hindi Kay, naunsa man ka! Ni Kay! Naunsa. Kaysa ragod Andoy, nganong nangayo man to siyag pasaylo ni ma? Ano magsige man kag pangutana, ha? Nganong nahadlok man sa kang ni Kay? Ngano to? Di ba kalibog yun yung pamilya ha, oy? Ni Kay! Ah, Oh! La! to! Niyalagi ka. Ay, taon kong buna nila. Sakit taon ginang bunalan pa ko ni mong dako na taon ko lang. Mauwaw na ko. Ha? Ay, taon ko bunali. Blaing ki pamatiun nga. Bunalan nga dakong tao. Paminaw sa. Naman? Kaya may nag-ingon ni mo nga bunalan ta ka. No. Apo-hapong hubon be. May apas ko ni mo. Kay nagluto Ito yan, ko o kanang gilatan to na kong tulan sa baboy ba? Ha? Tulan sa baboy. Muna ka masako na ko la? Uy! To, pauli na sa inyo. Nangita na sa lola ni mo. Ayaw na ko nagkahadlok niya kay wala ko na siya masuko ni mo. Hala! Uy! Nagtinuod ang gisulti ni Nikay. Ha? Ah. Usay na tinuod ta. Yung sanay gisulti ni Nikay, toto, ha? Kuha na yung kanang gitagalan ni Nikay nga wana masuko akong lula nako. Ha? Tinuod lalo. Wana ka masuka na noon. Masuko na ko la, di ba no lo? Lula. Nalibog na ko sinulitin ako la. La, wana ka masuko na ko la? Wala na lo. La. Kung nasuko pa ko ni mo, dito ka apason aron pa kanon, oy. Mau ba? Diba? Dali na la. Mamahuli na to. Gutom na ko. Lula, ige. Mahimong mutilaw sa imong gilatan. Dali! Nga naman ni uy. Naunsa namang gyud ko. Ni Kay, nausa man ka. Ngano nagpasuok man ka? Nay, nahadlok ko sa permin ako mapati. Ha? Kayo sa ba na imong mabati, ni Kay? Singgit sa babae, Nay. Murig ng ayog tabang. Unsa? Mauna, Nay. Permi ko makabati og singgit. Uy, kadusa ka lang makabati, ana, ha? Kadaghan naman, Nay, pero... Paghinay ni Kay. Uy, ikuan mo! Ni Kay. Ngano magyud ni uy? Unsa lagi nga, no? Unsa man di mabati ni mong singgit, ha? Sa ako rin yung huna-huna, Nay. Unsa? Uy, hindi Kay. Basi na unsa na ng utok ni mo, ha? Bisan unsa ka bugat sa problema, ayaw gyud pa da sa hunghong sa imong huna-huna. Pero mira ba ko makabati sa radyo nga dunay mga taong naghikog tungod sa problema. Musa, kung unsa may ng problema nimo, isulti na. Nay, ako lang una ning sulbaron nga ako ra. Ni Kay, dili na mahimo. Kung gusto kang mutabang na ako, Nay, tabangi kong pangita sa kung tinuod nga ginikanan. Oh, unsa?
Agrabiya sa di mo magkahigop to, oy! Namiya. Maghutdon man mo sa kapanaksan mo tunga-tunga. Namiya mo timplog nilatan, maboy lai. Aw, basta pa na mo. Ako yun ang lamion sa pagtimpla. Unya, kumusta naman ang imong lakaw? Naunsa ka, oy! Uy, inom, tubig. Tubig. No. Lula, wa ko'y nakuhang mayong balita ni Nikay lai. Oh, nadi ay. Usama na. Sultihin ko sa mga kalihukan anang anak ni Melina. Ha? To, ayaw pa nabi ha. Di lagi ko manabi. Saan mo taong ka, eh? Tungod kay dili ko anak nila ni Nanay Melina ug Tatay Andoy. Hoy! Hutata! Anong masigam naman ng imong mga mata? Ako ala. Kuan, mao nila. Na problema gyapon siya sa iyang amahan. Kay dili man siya ang kunong anak, kay dili naman siya manambal. Unsa? Nasuko si Noy Andoy nga di na manambal si Nikay oy. Pero bingom sa Nikay na ko nga di na gud siya makatambal. Ha? Sinaw orta? O lagi la, busa ikaw manambal lang diha. Ayaw na pangiga ng Nikay kay di na siya manambal. Di ko mutoon ni ma. Unsa? Ngunong di man taon ka mutuon ako kami istorya ni Nikay? Ha? Uy, kung sakaya. Sarila. Huwag yung mga pagigop ni Mos nilatan mo. Sarila. Apo ko ni mo yan, di ka mutuo. O, lagi, apo. Pero, apo nga bakakon. Ito ang magkamulaban sa akong konta. Inuusam ni Lula, oy. Pero, la, Oh, ano kang linain man og kulor ang mata ni Nikay, no? Ang usa, itom. Ang usa, puwa. tungod kay abyan na siya. Abyan. Oh, mauna. Mao nga. Uha agyod kun unsa ang naan ni Nikay. Ay, nulay ka, puya. Paminaw. Ay, sige. Huwag na ko sumpay. Pariki mo sumpay juga. Ayaw, sige mo. Ha, kung gusto pa kaglami nga linat-ando, ha, panid-ig yun si Nikay kanunay. Pero di ko manambal, ha. Bahala na. Sa? Di na ko manambal. Ikaw lagi sumusunod na. Di lagi ko. Ya si Nikay, di siya manambal, ha. Na makakrana siya ni mo, ay. Panid ha. Panid kung doon na siya kanang gikuptan nga Berton nas Nikay bakay. Nasugatan nako si katong Lino, Hubakon. Oh, si Lino Hubakon. Si Lino? Oo, siya ni sulti nako. Nga naayo ni Nikay ang iyang hubak. Nikay, binalik daw Nikay. Ando Nikay. Anong adlaw? Nikay. Nikay. Naano sa ibaga tao sa gawas ng gita ni mo. Na ay nag-wheelchair. Unsa, Nay? Nay, dili lagi ko manambal, Nay. Dili ko. Nikay! Abang Nikay, tabagi akong anak Nikay. Maluoy ka Nikay. Unsa naman ron, uy. Nikay! Nay, dili lagi ko mananambal. Dikay. Maluoy ka Saban. Nikay. Dili ka maluoy ang mga taong nas gawas. Nikay, tabagi akong anak Nikay. Oh, si Punyong nagdas siyang anak, luspad na kayo. Hikapa lang ni. Nikay! Unsa? Ay, paita ning Lola, eh. Iya man ang nung kughimong spy ni Nikay. Ay. Nikay, tabagi me. Ala, kadigang tao silang Nikay. Tata. Ala, miabas ng taon ka na ko din, eh. Lakaw, dool din ta. Ha? Dool ito ba? Nakita mo na, ha? May nagpatambal ni Nikay. Doon na yun na si Berton. Nikay, tabagi kami. Sunugo na mo yung bay. Uy, gibangkong na. Mamugos mo ni sila, oy. Unsa man ka, he? Nikay, tabalan mo mo. Tabalan mo kong anak. Kung di ka gusto. Hindi ka mo taban, sunugo na ko yung bay. Diba? Ala. Nikay,
Kanauga na lang. Atubanga sila, sultihis tinuod. Nay, Tabalan mo na! pero... Unsa man ni kay, ha? Gusto ka nga masunog ng atong bay, ha? Saan ka ikay? Tabalan mo pala ko dito! Saan? Paglaro! Na! Taban! Nay... Oo, sige na! Tambalan na! Kini, kwarta na ni. Andoy, Tabali ako kalaki! Tabali na ikay! Oh, hikapon ko kamong tanan, pero kung dili mo maayo, uway masuko, ha? Ako ang magbotong kinsang akong unahon. Linya lang mo, ha? Linya lang mo. Ayaw mo paglasok, linya. Linya lang. Tumana ninyo ang gusto ni tatay. Hoy, paglinya mo. Linya mo, linya. Linya mo. Nay, ipadong lang imong anak dire. Luwa sa akong anak. Luwa na kaandaw nga. Nawa. Karoon pa lang kumakit Luwa sa na siya. Unsa? Maluwi ka. Luwa ka. Linya lang mo, ha? Huwag magdasok, ha? Tabangan ti ka, Noy. Andoy, ha? Tabangan ti ka, Noy. Tabangan ti ka. Linya lang mo! Salbahis ang may puhat niya sa kong anak. Salbahis. Noy, butang siya sa lantay, Noy. Dali. Anak. Huwag magdot, ha? Huwag magdudot! Sige! Anak. Nagkadugo siya. Noy, kinahanglang madani siya sa ospital. Tabali na lang siya. Maluwi ka. Noy, Tabali siya! Noy, kalma lang, Noy. Di kay, ikaw pa lang siya, ni kay. Grape siya! Unsa? Kinahanglan madala siya sa ospital. Aron mahibawan tinuod nga nahitabo niya. Kung gusto ko maluwas sa imong anak, dadasi sa ospital. Kay samdan siya. Gipanamastamasan siya. Ligay! Wala! Nakuyapan si Ligay! Pamauli mo! Kinakuyapan si Ligay! Pamauli mo! Mikay. Pagkuhagin ni tubig nang. Aron pain mo si Ligay. Pagkuhad ko! Oo, sige to. Ay lang kong simbagi to. Sorry nang. Ligay. Kay. Ano saan mo ka nga diya? Ano saan mo ka ganina? Nakuyapan mo ka, ha? Gira ka? Dili na ko yun. Sige, dili na ka. To, ang babae, grape siya. Gipasakitan siya. Unsa? Dog. Pinakita ko sa kapagikap sa babae to. Unsa? Unsa mo nakita? Ang lalaki nga nag-rape niya. Unsa? Shhh! Yung pagsama. Oo. Tinood ka? Ano na kayo nakita? Oo, lagi. Og... Unsa? Ako'y... Ako may gikabuhi nga nagnahon na siya panulti karon ni kayo eh. Saan mo nakita? Nakaila ko sa lalaking nag-rape niya. Kinsa! Ay, sorry. Pero lagi pa na ang tinggo. Madama ko. Oo. Yung pag gining babae, di man mo makapugong pero... Mikay, sulti na. Kinsa mo nakita nga nag-rape sa babae? Kinsa! Sige na, Mikay, sulti na ko. Kinsa nag-rape sa anak ni Punyong? Kuya na. Sige. Hindi ang inadlang tubig, Nikay, inom na. Sige na. Mukha sa ni mo nang, maunam ka to. Oy, usay mauna man ta to. Ay, doon na mo'y sikretong wa ko mahibaw. Wa man ay. Ahain naman ang mga tao. Ay, naglakaw na. Gipalakaw na ni Andoy. Hain mo dis tatay Andoy. To
Miuba ni Punyong sa ospital. Magsusi siya ko na unsa gyud ang anak ni Punyong. Nay, dili na ko manambal, Nay. Unsa? Oo niya ipaunsa man na nimo. Nga nahibaw naman ang atong mga silingan anang imong kahibaw sa pagpanambal. Ato lang tabangan ni Kay nang. Kuyawan man siya siyang birtud. Birtod? Kuan ba? Kanabang kibaw niya ba? Nay, tabangin ako. Unsa ba ko sa una? Unsa ba nakita mo sa dihang imo ko nagkitaan sa kahuyan? Aha. Kita lang tulo ang mahibaoin ni Nay. Tinuod ba nga wa ka makailas akong amahan? Tinuod ba nga pinunitan lang ko nimo, Nay? Samanan. Sama ka nang, di ka musulti. Bitayon na mo. Di na ba ka mamaning ni Kay? Paghuwat to. Paghuwat. Emosyonal ko. Sulti na. Dili na ko gusto nga paghuna-huna pa ni atong hingayuna ni Kay. Nang, kinahanglan mo sulti kas tinuod na dili ikaw ang inahan ni Kay. Sulti na lang. Kitsa mo giyang ginikanan nang. Kuan ka nang nalimot ko. May lamit ng kistorya. Nalimot ha? Posibliya sila na nang, oy! Tinuod lagi nga nalimot ko. Basta kay nga akong nahidumduman nga natabati lang kong hilak sa bata samtang nangahoy ko. Unya? Hello! Hello! Patambal tani! Tambal sa do. Nay, dili na ko manambal, Nay. Di kay pamati. Kung gusto ka ang tubag sa imong mga pangutana, balika ang kakahuyan di inti ka makiti. Ang duha ka ng kong kahoy sa lawaan nga nagsingkit sa kakahuyan sa kanlubag. Unsa, Nay? Dito di ka makiti. Busa, tuwa dito ang tubag kundi in kagikan. Nagadagan sila. Nagadagan sila ni Kay. Pagdamog habol. Pagdali. Og niya pa. Nay, unsa man na? Mao ka na ang kwintas kay mo gisulob sa dihang nakitaan ko ikaw. Nagtuo ko nga gituyo ka nagbutang sa imong ginikanan para nimo. Kanaragyo yung gisulob nang? Oh, way sapot sinikay nga naghigda sa dahon sa saking. Unsa? Nagbuhol day sinikay nang? Ikaw na sinikay! Ay sinikay! Sige na, lakaw na mo. To, lakaw na mo. Nagadagadagan sila nang, nagadagadagan sila. At tumustusina, Agi, ha? Ako'y mo atubang sa mga tao. Dali na ni Kay, dali. Nay, pag-amping ba agad din niya? Og salamat kayo, Nay. Di kaya. Kung unsa man ang imong masugatan sa kakahuyan, ayaw kahadlok. Kay dito kagikan. Nay, Lakaw na mo. O pag-amping, di kaya. to, dali na. Ari sa minang. Ayaw! Oy, Kaya ba ni Kay? Ba't sila nagkaanam na magkadaghan ang mga tao na tara nilang ni Kay? Kay! Uy, sila mo ni Kay. Kanang nagupo-hupo ng migawa sa kusina. Kauban si Toto. Asa makita sila paingon? Lala, tuto sila. Tuto paingon sa daan, paingon sa baryo Kanlubag. Sabi si Kay. Pasayloan ninyo nga wa ang akong anak. Kung may pahuway pa siya kay Daluya, ugma na lang mo balik. Tagawa sa bagay ka dalit taon. May pahuway lagi ni Kay. O sa mabusultihan? Ha? Pamauli na mo. Nga nung mamugos man mo, adto mo sa hospital kay tuwa nito'y daghang doktor. To, pagdali niya, to, pagdali. Kay. Hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang kay layo-layo naman sa sinyo ha. Uwa mo sa'yo nakasundod na to ang mga tao ko. Huwa sila kita na to. Sige. Chill. Lakaw lang ta.
Bu. Sorry. Ikay. Kita naman yung duha din eh. Karon, sultihin ako kung kinsang nakita ni mo si Munaw na nga milugo sa anak ni Punyo. Nabitin ko ato da. Sultihin ako ni Kay. Kinsa ang rapist? Si Elmo. Oh, unsa? Si Elmo nga gwapo kunuhay, ha? Ha? Mo ka nang nakita ko sa huna-huna, Toto. Si Elmo ang nag-rape sa babae. Hala, no? Kakuyaw kung matinuod ni na. Pero, huna-huna lang yun ako, Toto. Dili ni ang nga tuhuan. Buotan si Elmo, diba? Mau ba? Naramdamin na ni mo. Imo nakita nga ng rape siya. Sa huna-huna lagi. Pero, murag tinuod. Oh, di na tinuod eh. Yung naman. Imagination naman na. Imagination ba? Pero ambot ba, uy? Mura man ako gibati nga tinuod gud kini, Toto. Unsa? Oh, kakuyaw sa ni mo gunahon na. Nakabati ka sa kunabati, Toto? Ha? Sa may mong nabati, day? Mga tunog na nagpaingon din eh. Unsa? Ay, nung sila si Mika, gusto itong akong gisundan. Oh, uy, tuwa na sila. Yun na, asam gika na sila paingon. Sundan ko lang sila. Uy, anilang muna ko din eh. Dini sa luyon nining kahoy. Uy. Uy, ni Kay, ha? May nakita na sa ka? Oo, anak ko'y nakita, Toto, pero... Pero saan? Pero... Muna naitaw sa atong dool? Ha? Unsa? Pagsurya na yun. Murag naksong kong kadlog gamay na. Yan yung mong ipanulti. Ako sama. Ha? Nahadlo ko sa mga nahitabo na ako karon. Oh. Naana sama. Nakabati na sa kuglaing tunog, Toto. Pero, day. Malay mo na. Ay, kadlok. Kay wam ko'y nabati. Ay, kadlok. Ariga ko sa... Tinuod ka? Oh, lagi. Huwag ito'y nabati, bisan gamay. Ay, wala taon ko'y nabati. Pero, miss. Ay, pero, miss. Promise, pero, miss. Pero, miss, may nakuhaan din nun. Huwag ito'y nabati. Lagi! Pero, nakusog itong tunog na ako nabatian. Ay, wala taon ko'y nabati, day. Ay, pakita. Agoy. Mamatay magkakos-kakos. Tas, hindi kalaki, ha? Asa man yun na sila mamaingon si Likay o si Tota. Ay, may lalaki sab nga nagsunod nga. Naniid nila. Ito magbantay lang yung ko. Dili lang kay ko magpaduolan ng lalaki nga nagkasunod nilang Tota. Dali. O padayon na tas anahan. Pagdali. Nga naman, day. Doon na kay nasimutan nga dili mayo. Ha? Dili kay kitang duhara ang naadiris na kahoyan to. Mao ba? Mikay, bisag nung sa meta po, way biya ay ha? Dili na mahitabuoy nga biyaan ti ka to. Ikaw ka inuon. Basin biyaan ko nimo. Di sila may tapo day nga biyaan ti ka. Kay love kay ti ka. Oh. Love man sa ti ka. Ay ka ni. Dili giti ka biyaan. Padong na ni. Kay... Dili naman ko makakitag best friend nga sama ni mo ka-cute. Oh. To. Naana sa bang tunog to. Dagang tunog ako na bati. Pagdali na! Dali na! Sa'yo, Niki. Ayaw pa ipag kong nag-iba sa madiskasya ka. Ako yung pa na, ha? Ako ba yung mulidig man? Hoy! Nikay! Nikay! Asan to siya?
Wata ko na eh! Ikaw ka may biyay! Ikaw may nilibiyan ako! Ay naman tawag siya eh! Una mo siya sunahan. Hindi na ko palabutin eh. Ganong kalit mo siyang nawasunahan si Nikay. Koy, mamatay na ko yun eh. Mamatay na ko yun eh. Nikay! Wata ko na eh! Ingon ba yung kangaway biyay! Nikay! Nikay, wata ko na eh! Ay naman si Nikay. Nawa man. Uy. Ay, nagkakato na. Yuhu! Nikay, wata ko! Uy. Tuoras ni Nikay sa bagang duot sa kakawayan. Kinang na masundan ko siya. Ay, unsa naman yung dapitang kasiot na baan eh? Nag-unsa man yun ni Sinikay o Toto din eh? Aw, manguha tingali sila og kanang mga gamot sa kahoy o baka panit sa kahoy nga ikapanambay. Ay, bahala nag-asa sangko ni sila. Kinahanglang mabangon ako ang akong pangan sa pagkatambalan ug mamamarang sa among dapit. Dili mahimo nga Sinikay ang musikat nga tambalan sa among dapit. Kuhaon ko yun niya ang iyang beton. Nikay! Nikay! Ay, naman taon din, maluoy taon ka na ako. Dahil kung kumidyahin nga ni Day. Misaan ka nga, way biyay. Kunya, unsa man ni magibuhat taron, ha? Imom lang kong gibiyahan, Nikay. Dining man taon ko ni mo, Day. Oy, maluoy taon ka na ako, Day. To! Tagayan ako! Uy, hala. Ay, may alam na ka din eh. Giniblis ko na. Ay, kuyawan ko mayo. Kuyawan ko eh. Narobatas tunga-tungas lasang day. Pila ko, tunay mga mata nga nagtanaw na to. Kuyawan ko. Tanawa to. Uy, hala. Kahoy nga, naglingkit ka na. Oh, mao ka nang giingon ni Mama Melina to. Dinhing dapita kung mapuniti ni Mama. Ha? Ala, no? Kitsa ba taong tarong ag-uto nga nagbili ni mo din yung dapita? Mao nang nakapalibog na ako. Nikay pamati. Kung gusto kang tubag sa imong mga pangutana, balika ang kakahuyan di hindi ka makiti. Ang duha ka nagkong kahoy sa lawaan nga nagsingkit sa kakahuyan sa kanlubag. Unsa? Dito ka na ko makiti. Busa. Tuwa dito ang tubag, kundi in kagikan. Tinhigo di ka makit ininang Melina? Mao ka na to. Makapalibog kaayo. Ano man taon, uy? Layo man sa kabayan kaning dapita, diba? Kisa may mobili na ako din eh. Unya pag yun, gibilin ka din nga naghubo lang. Sa bibi pa ka. Indot ka tanaw na ano. Hubo. Saba din ako. Pero gibutang kasi babaw sa dahon sa saging. Uy, hala, naibaw na ko. O, sinahibaw-ani mo to? Ikay, gikawat nga likag ungo. Ha? Ungo, gyud. Oh! Ungo! Kisa maling mukawat ni mo laing tao, ha? Kung tao pa yung nikawat ni mo, nadyo'y kay sapot, na? Na kaysa ni nagisulob. Pero, wa magay sapot. It means, aslong no tingali kas ungo niya itong igayon na day. Pero wa maday yung kinakitaan sa mong Mama Melina. Ungo! Tinuod ka ng imuhuna-huna to. Mga ano mo eh. O sa day? Gibutang ko kasi ibabaw sa dahon sa saging. O, ihawong no nagigatuhi gayon na. Dili sa tingali to, oy. Pwede, kaklaro ato ha. Naano sa mga tunog to? Sa? Nasa nimong nahuna ni kaya? Wali taon yun na bating tunog day. Pero nga nung wamang ka makabating nga klaro man kayo sa kong dunggan. Ang lagubos mga tunog. Basta. Dili man sa totong tunog kayo.
Niya, nagbarog naman ta din eh. Tuwa na sab. Mukalitog dagan ang mga tunog o niya mukalitog hunong. Mikay, ay tuan ko gadlukad ay. Nakita ko. Ako iliding man niya imo kong gadlukon. Saan ka? Pero to, ati kahadlo ka. Tinuod man nga doon ako nabating tunog. Ug miara sila sa atong duol. Samot! Unsam na sila sinikay sa tubangan na nagakong kahoy nga naglingkit eh. Nasalipdan sila sa punuan sa dakong kahoy. Ari ko spikas. Naano sa bang tunog? Nagkadool agad siya na, Toto. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uwan pa mga sumpay ning bagutan sugilanon Perlas sa Bukid. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Galit sa RMN Drama.